You forsaken me. Mark chapter 15. Mark 15. Verse 34. Og sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Usa kini kapag tuaw sa kag-ol. Usa kapag hangyo. Usa kapag tuaw sa kasakit. O usa ka kusog kapag tuaw mahitungod sa pagpakiluoy. So, ngano man nga si Jesus igsoon yun siya. Amahan o Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ngano man nakaingon siya. O kaning pulong nga maupod niya gipamulong ni David in Psalms 22 verse 1. Kung mo basahon ang Psalms 22 verse 1, niyon ko si David nga, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. So, dili di ay sayop igsuon nga muas ta sa Ginoo, muhangyo ta sa Ginoo, pinaagi aning maong pangutana. Kay si Jesus o si David, pareho sila og pamulong ngadto sa amang Diyos ko, nganong gibiyahan mo ako. So ako ni explain igsuon nganong si Jesus nakaingon siya nga gibiyaan siya. Actually, wala siya biyahe sa amahan. Ang amahan nagsaan siya in Hebrews 13 verse 5 nga dili siya mubiya o dili buta niya pasagdan. And Matthew 28 verse 20 naging po siya nga I will never leave you. Dili ko ka mubiyaan. So dili siya mubiya. Kaso dili lang ma-feel ni Jesus ang presensya sa amahan. Naa ang presensya sa amahan. Ani kayo na o dunay dako kayong kangitngit matod pas pagtuon ang kangitngit mahikap within 3 hours. Mahikap ang kangitngit, pretty yung pagkangitngita. Walay laing makita. Di ba kung magkuyog-kuyog kag tao, nga bisag tapan nimo ya pretty ngitngita, di nakakaila. Di nakakapil og kinsa siya. O for example, naglakaw ka, nya nay tao nga padulong nimo ya bali ngitngita. Di ba bisag magkadumog na mo, dili ka makaila, di ka ka-feel nga naa siya tungod sa kangitngit. Si Jesus mo po niya nga sinati. Wala niya na feel ang presensya sa amahan, pero naa ang presensya sa amahan. So nga nung wala man niya na sinati, o wala niya na experience, o murag na feel man niya nga gibiyaan sa amahan, tungod siya sa atong sala. Inumdumini in Isaiah 59 verse 2, tungod sa atong mga kalapasan, nahilayo kita sa Ginoo. Romans 3:23, kay ang tanan nakasala, o nahilayo sa himaya sa Dios. Hinumdumi ito nga si Jesus na as a 100% man. Hinumdumi 100% tao siya parehas nato. Unya 100% po siya Ginoo. So katong tawhanon to ang nagsuffer sa atong sala. Katong tawhanon ang gasuffer sa atong sala. Muna nga gisakit umayo ang tawhanon atong nga oras. No, nisabay ang panahon, ningit-ngit ang panahon. Nagsimbolo to siya sa atong sala ngayang yabaga sa iyang tawhanon. Apan maugyod to'y pagbuot sa amahan. Daw samag niyo ng amahan sa iyang anak. Nak, maugyod ay pagbuot nako. Bisan pag ning-ampo ka nako sa Gitsemani, nga kuha ang tani akong kupa, pero ninyo magani ka. Ang imong pagbuot amahan may matuman. So mo pagbuot sa amahan, nga malansang gitong iyang tawhanon 100% man, malansang aron nga kita mahugasan ta kung mabayaran natong sala. Di ba usa na kadakong gasa? Gasa na kayo ng naay mo tubos nimo palansang, imbis ikaw ug ako ilansang, gasa na kayo ng dunay moingon nga ako ray palansang. Pastor Omar, ako ray palansang, ayaw ikaw. Dili gud nimo ni kaya pastor. Ako ray palansang. Gasa na kayo. Amen. Gasa na pud kayo. Adunang naay mo bayad sa imong utang. Pastor, na kay utang, ako ray bayad. Ayaw bayari nga. Na mo kay utang, ako ray mo bayad. Pero kuha lang ng resibo. Dawata lang ng resibo. Ang kamatay ni Jesus mo ay resibo.
nga katong yang sa tawhanon gibayran niya ang ato ang mga utang sa sala. Daghan kita utang. Nakasala ka sa pulong, utang na. Nakasala pa ka sa huna-huna, utang na. Nakasala pa ka sa buhat, utang, bignahatang utang. But si Jesus paid yang ibahiran. Muna ngayon sa, nang nasinati na nga, Ginoo, o Diyos, kung anong gibiyaan mo ako. Ang iya tong tawhanon ang nagagulo. No, ayaw i-misinterpret ha. Ang iya tong tawhanon nagagulo, kaya ang atong tawhanon mo bati ni kasakit. Bisusulay ko siya, mo tapad. Ang atong tawhanon mo bati o kasakit. So, the same thing ang gisinati ni Jesus, nibati mo siya kasakit sa tawhanon. Kaya katong tawhanon mo ito'y dapat bayan sa sting sa sala. Matoy pa sa awit ni David G. Nunay lyrics dito nga sting. Sting sa death, sa sala. Makuha ang kanabang kalala sa kamatayon. Makuha, pinaagi sa gilansa nga lawas ni Kristo dito sa krus. Munang katong nanawat ni Jesus, dili na makasinati ang nangitawag ko kamatayon, kundi kinabuhi ng walay katapusan. Kay gift siya. Gasa siya. Dili mo siya mapalit. Ihatag ra ni Kristo. So niabot pas punto sa atong kinabuhi nga susama tag prayer ni Jesus o ni David nga, Lord, murag halos tanan ni biya naman ako. Nabay na din na sinati na sa question. Ano bang halos tanan murag bibiya nimo? Ano bang kasinatian nimo murag wala na kay laing mapaingnan? Wala na kay laing masampit kay pangbiyaan kas tanan. Naa ba? Gidugog ka sa amahan. Wala ka biyai sa amahan, ikaw ako. Naa ang presensya. Kaso lang, sometimes ang atong buhi nga Dios kuhaon niya atong comfort zone. Kana atong comfort zone ba kana murag komportable kay ta diha. Murag taghaw-ason ta niya diha, kuhaon ta diha sa atong comfort zone aron nga makasampit ta diha amahan. Wala kay lain masampit niyo ba? Kay sa tang naa pa tong matawanan ka may sige nimong sampit. Apan sa diyang diwala sila, nakasampit ka amahan. Apan sa diyang imo nang gihimo igsuon, kung naay nawala nimo mo ni ang promise sa Dios. No, nawala man ang tawhanon ni Jesus, mamatay man gito. Mawala man gito ang tawhanon, madugta man gito. Ang iham itong espirituhanon itong nabanhaw. Apan ang hitabo tanan nga katawhan ng bayran sa gilang mga utang sa sala. So naay nawala, apan daghan kayo na langit. Kung dili tumawala ang iyang lawas tawhanon, walay malangit. Apan kay nawala man to, nadugta man to, mo to'y gipalansang ito sa cross, mo'y gibayad, din daghang mahilangit kung udawat ni Kristo. Muna ang promise sa Diyos. Kung adunay panahon nga makayugang, ibiyaan ang kastanan. No? Adunay panahon nga ibiyaan ang kastanan. Inumdumini. Walay ni biya ni mo. Nga din kayang iuli sa Diyos. Walay bibiya ni mo nako nga dili kayang maulit sa Dios. Mas daghan pa ang nabalik. Nawala ang pagkatawanon ni Jesus 100% man. Nawala, pero daghan kayong mahilangit. Daghan na kayong nawala siguro nimo. Apan mas daghan pa ang ipuli sa Dios sa nangawala. Sampita lang ang Dios. Pakiluoy lang sa Dios. Sampita lang ang Dios. Lord, Diyos ko, nganong bibiyaan mo ko. Actually, dili na sa sayop na pagpamulong. Kay si Jesus mismo namulong siya. Usa kini kapag paubos sa amahan. Nga kanang pinaka-intense na gyud sa imong ginabuhi na kay sorrow ba? Nga kanang, Lord, grabe, daghan na kayo nawala na ko. Bro, daghan na makay bibiyaan ako. Daghan na di ganahan ako. Gibulakan ko. Daghan na nawala na ko. Nga sa awit pa, kumapit ka lang. Kaysa diyang si Job, bibiyaan sa iyong anak, bibiyaan sa mga baka, bibiyaan sa mga karniro, bibiyaan sa mga kabayo, bibiyaan ko sa iyong asawa. Grabe. Wala siya mubiya sa amahan. Tanawa nga si Job, wala mubiya sa amahan. Dito ako siya sa amahan. Then, idubli ang kanhi niyang nawala. Amen? So, kini, ikaupat na pamulong ni Jesus, usa ka, ihimplo ni nga kung moabot sa punto sa itong ginabuhi, nga murag naay daghang nawala,
Sampit lang samahan. Sampit lang samahan. Kay kaya ng pabalikon sa Dios ang mga nangawala di asin kinabuhi. Balik sa imong kinabuhi. O mas the best pa ang ibalos o ibalik sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? So mo ni ang ikaupat nga pamulo. At sa ika-5 nga muawit